sukat. Sa Shan FM, adunay kadaugan. Ako lubos maisip ka nakaganto. Lahat ng bagay ako ay namamahal. Sa Shan Sa FM, sarang adunay tira kadaugan. talagang napakaganda. Sa Shan FM, adunay kadaugan. May mga kababalahan himala. Aking sarili ay labis na anong sa aking isipan napapahaba. Nagtatanong, sino ba ang may likha? Dakila tao Diyos sa aking buhay. Dakila tao Diyos sa lahat ng bagay. Salamat sa biyayang iyong ibinigay. Sa Shan FM, adunay Salamat kadaugan. sa lahat ng ating Sa Shan FM, adunay kadaugan. Sa Shan FM, adunay kadaugan. Dakila kang Diyos sa aking buhay. Dakila kang Diyos sa lahat ng bagay. Salamat sa biyayang iyong ibinigay. Salamat sa lahat ng aking taglay. Dakila kang Diyos sa aking buhay. Dakila kang Diyos sa lahat ng bagay. Salamat sa biyayang iyong ibinigay. Salamat sa lahat ng aking taglay. Dakila ka. Dakila ka. Minsan ako'y nagtataka kung bakit ba laging nagdurusa at bakit ba nahihirapan habang nagising ka sa sunod ay magkasama. Sa Shan FM, adunay kadaugan. Sa Shan FM, adunay kadaugan. Ano ba? Jesus, ikaw Sa Shan FM, adunay kadaugan. nandito ay makayanan at maunawaan. Jesus,
Kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Isang tanong ng isipan, bakit ba kailangan masaktan? Ngunit ako'y naintindihan, ito pala sa abuhay. Pagsubok lang, pagsubok ay hindi hagdan. Sa pagsunod sa'yo kalooban, ito ang daan, pagpatuloy pa kitang paglingkuran, ngayon ang kailanman. Jesus, tanging ikaw lamang, lagi kong inaasahan. Kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Jesus, salamat Jesus. Sa Shannon FM, Adunay Kadaugan. Paghirap ko sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, lalo Sunshine FM, Adunay Kadaugan. nais ko sa'yo. Kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, mas ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko ka na. Apan ay ang kamalaka, ang tulong sa Dios, Hinoon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagigutlo sa balaang kasulatan na butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Ayaw po taga-natukanan mga isoon. Isa Ang atong oras karon alas 4:32 na sa kabuntagon. Atong pasalamatan ang Ginoo ining tagnaong dapit sa kabuntagon niya ang gihatag last day today. Wow.
Pizza 30 sa September. O niya, ugma, pizza 1 sa Oktubre. Salamat sa Ginoo, maibutan ka na itong tanan, Luzon, Visayas, sa Mindanao. Labi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutresi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Na nakatune ina, nagwas na sa Facebook Live. Yan, kining mga tagnahan na rin. Ilabi na ni Brother John Hacolby. Ano na siya mensahe, good morning sir, good morning usap. Sa tanan nga mga Hacolby family. O galabi na sa ako nga magulang na sa Cavite City, Brother Nathan Candelario, nga nagwas usap sa ato nga programa. Ako ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutresi. Good morning Pastor, o sa tanan nga nagasunod ni imong programa dalay ko ng Diyos sa kanunay niyang pag-atipa kanato. Wow! Katapusan nga adlaw sa September nining adlaw. O niya adlaw sa karon sa atong nga amigo. Atong amigo mga kaigsunan si Dong Rinaldo Concepcion, mga kaigsunan, Reconcepcion. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Dong Ray. Ang Ginoo magapanalangin o maghatag kaniyang mga pinilo-pilo ng mga katuigan, mag-abot siya ang kinabuhi. Nga magpalipayon siya kanunay sa iyang adlaw nga natawhan labaw sa tananining mga tao. Matod pa niya, ari taman ni hapon, Pastor. Wow! Salamat kay si Ginoo sa imo nga invitation, Dong Rinaldo Concepcion. Ginoo magapanalangin, ang Ginoo maghatag pa nimo og taas nga katuigan, mag-aabot sa imo ang kinabuhi labaw sa tanan kalipay kadaugan atong maangkon kung kita kanunay nagmasinugdanon sa plano sa Diyos sa atong mga kinabuhi. Luzon, Visayas, ang Mindanao, maibutang ka natong tanan. Ilabi na sa Kabisayan, maayong kadlawon o maibutang. O sa laing mga nasod, ang Ginoo magabantay o may gabi sa dapit sa KSA, diya sa dapit sa Saudi Arabia. Sa ato nga was naghapon mga kaisunan si Sister Joanne Binigay nga nakaroon sa HHC diya sa Maynila na nag-part-time o nag-sideline ito ng trabaho. Imagine nimo tag 100 at sakatos lamang ang anlaw para matugangan o matuskusan yung pangingailangan niya dyan sa agency habang nag-aantay sa araw sa kanyang flight going to Saudi Arabia. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo ining mga adlaw sa iya pagkamaayo kanato kanunay tagi atiman kanunay tagi amumahan o ginibigan sa landong sa iyang pagkamaayo. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Magasaon, yan usab ang inyong higala ubos nga amigo sa FM radio dinhi sa Shine FM 95.3 sa dayang sa inyong mga radyo. Kanunay doon nga nagsunod ang atong mga kaigalaang mga kaisunan dinhi sa kinatibukan sa kabukiran sa barangay sa Santo Niño, Las Barangay sa Tanay City, Negros Oriental. Dinhi nagasugal sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Quezon. Atong pasalamatan ang Ginoo usab sa tanan nga nakaupi na sa ilang mga FM radio diya sa kabukiran sa Mayawan City. Labaw sa tanan diya sa area sa Barangay diya sa Maninihon. Ilabi na sa kabukiran usab sa Bati City. Ang tulo ka city nga nag-alirong ining mao nga barangay. Maunay kinadagang barangay mga kaigsunan. 36 ka sitio mga kaigsunan. Muna nga itong pasalamatan ng Ginoo, time will come nga mahimo usab ni nga malugsod. Dipindi maguna mga kaigsunan sa qualification sa usa ka barangay nga kaya niya himuon siyang lugsod mga kaigsunan. But time will come, adunay plano ang Ginoo niya ng tanan. Mag-apo sa tamang kaigsunan.
Labing kamanan ug may gumaon ka nga Dios. Salamat Amahan sa imong pagunit kanunay kanamo. Salamat o Dios sa imong pagtipig sa imong pagkamayo. Diha sa landong sa imong mga pako, kami magkapasilong sa kasiguruhan. Salamat o Dios sa imong pag-amuma, sa imong pagproteksyon o pagbantay, sa among pagkatulong. Sa panahon sa kagabion, may hinungdan kami, imong ipahigmata, hiling sa iyong kauntagon, nga puno sa kadaugan, gikan kanimo Ama. Bisan pa mas tibok na kong panimalay sa tulong ako kamang-anak, sa akong ugangan, sa tanang kaigsunan dinhi sa balo, sa tanang makaigsunan kapit sa Pilipigan, headed by Pastora April May Ataltura, sa tanang sa mga kaigsunan sa dapit sa kampi, labaw sa tanan, sa pamilya ni Brother Mario Ilhim, Sister Rosemary. Salamat o Dios nga sa among pagsugod sa pag-abli sa mga pagtuon, sa mga klase Amahan, aron mahimo kami nga takos o kangayan diha sa pagwali pagtambik sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan among ikinabuhi ang pagwali, among ikinabuhi ang pagbasa o pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe adlaw nga gabi, aron mahikatunan namo nga ikaw ang ayan o takos kasimbahon sa tibok namong mga kinabuhi Lord Jesus. Sa tanan usab karon nga nakaopina sa ilang mga FM radio, I declare blessing, I declare prosperity. Kamatag ko sa kanila, makatakamtam sa katabi sa imong pagkamayo Ama. Salamat o Dios, kining mga dapit, ikaw ang akong gitugon, ikaw ang akong gipayaw, bisan pa man akong mga pag-ampo sa adlaw nga natawhan ni Dong Ray Reconception o Dios, kining mga tawa. Ikaw magadugang pa niya mga pinilo makatuligan, magabot siya kinabuhi na ika-50 ikotso niya katulig kining mga tawa karon Ama. Salamat o Diyos sa inyong pag-iguban, kaya matagamtaman ang tinuod nga kalibay, tinuod nga kadaugan gikan kanimo o kalamposan sa iyong kinabuhi. Salamat Amahan, imo siyang apingan o tipigan kanunay sa inyong landong sa inyong mga pako Lord. Bisan pa man imo siyang sinuran sa imong hamili nga dugo, amping imo tigigin siya kanunay sa imong pagkamayo. Ining mga dawas sa iyong pagpasalamat, ikaw ang iyang ipasilugan, ipasalamatan. Ikaw iyang itukoy o iyang ikahadlogan, kung ay iyang ilang na wala siya aron mahimo kung wala ikaw sa iyang kinabuhi. Salamat o Diyos, maayo ka kanunay ka namo, labaw sa tanan ining mao nga dapit. Kapanayon ka nagatiman o nagkamuha ka namo, aron ka mapasitugan, aron ka mapasalamatan sa imong pagkamaayo kanunay Amahan. Salamat po Diyos sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, Mindanao, labaw sa tanan sa ilang paghago o pagsunod ng mga programa. I declare blessing sa mata ko sa imo silang nasairan, tungod kay ang tanan imong nahibalan bisan pa man ang among kasing-kasing o ang among mga hunahon. Ining mga adlaw o Diyos katapusan adlaw sa September. Ikaw o Diyos ako ipasalamatan ini sa imong pagtipig o pag-amping ka namo sa bulan ining mga bulan sa September Lord. Siya pa man upang adlaw magasugod na usab kami sa unang ang akong adlaw sa bulan sa Oktubre sa tuig 2024. Nagkalain-lain man mga challenge na maabot ka namo, nagkalain-lain man mga pagsulay, nagkalain-lain man mga kalisod, nagkalain-lain man mga problema, apan diha kami sugakos tungod kay ano na kami paglaom samtang kami adunay pagtuo pagsalig diha kanimo Ama. Labaw sa tanan sa imong mga pulong mga mensahe karon nga among ipaabot sa katilingban, among ihatod o Dios pinaagi sa imong kaalam kahit palugikan kanimo. Salamat o Dios sa imong pagsalig kanamo nga mahimo kami takos o gangayan diha sa imong atubangan Lord. Walay rason na kami dili mo pasalamat. Sakit ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usab ang Diyos kang Jacob, ikaw usab ang Diyos ka namo karon nga among dalampanan. Dining adlaw o Diyos makikupan ka kung nanay ka namo ang kadaugan kasiguruhan na agad kanimo Lord Jesus. Salamat o Diyos imong tibok na ang langit o ang iyo taong kang tanang mga butan, bisan pa man ang among kinabuhi aron kami magasugtong sa kaaninyo sa kinatibukan sa kalibutan.
Kining tanan o Dios, aduna kay tumo og katuyuan sa matapos sa kanamo aron kami moalagad kanimo sa ilit aduna pa may kininhawa kusog kamo di gamit na imong gipiyal kanamo Ama. Salamat o Dios kanunay na mong ihalad ang among kinabuhi na kanimo tungod kay kining tanan gikan kanimo Lord. Mga butang among nahangkon kalampusan na agyod kanimo o Dios. Salamat o Dios sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Isa pa man sa tanan ako mga igsoon sa Maynila. Nagawa sa tanan sa kinabuhi ni Pastora El Sailor. Ano na sa'y panginahanglan? Nasa'y ako Dios imong giandam ang kalampusan, imong giandam ang katubagan o Dios sa iyang mga panginahanglan. Ito na at bawas siya sa iyang panginahanglan uban sa iyang pamilya. Isa pa man sa tanan ng pagkakasuon sa Maynila, labaw sa tanan sa kinabuhi ni Brother Nathan Canilayo. Salamat po Diyos na matapos na tanan mo magtatun o magmuila na ikaw anayan o tapos na mong alagaran sa tibok na mong kinabuhi. Matag pamilya o Diyos sa nagapalibot ining mga dapit, mga kasilinganan, mga kasikit, mga kasilinganan na untak magtatun kami o Diyos sa pag-ilang kanimo na wala kami ang mahimo sa mong pamalimon kung wala ikaw sa mong kinabuhi. Ikaw ang among gituboy amahan, ikaw ang among gibayaw, ikaw ang among ipadako na wala na ilaing nga ngalan na arang pagkaluwas sa mong mga kalan ikaw o Diyos. Salamat po Diyos tinita na samtang kami pagkapaabot sa mga mensahe ikat kanimo. Biyahe kanunay ang among kasing-kasing una-una aron kanunay ang magmugula sa among mga baba makapanalangin sa among isig katao makahatag o kadasig kalikon o paglaog ikan kanimo Ama. Lamang ang pulong nimo o Diyos hapit man sa espada o isulat bukurik ni o Diyos muhatag ni insakto ang direksyon aron kami mahimong preparado sa takong panalangin ay mong ihandap kanamo. Salamat o Diyos ako nang dadawat ang panalangin na gininhawa, panalangin na kusog, panalangin na nagawasan gikan kanimo na mahimo namo nga hidayig ang kusog gikan kanimo sa pamahan. Salamat o Diyos kini mga tagnahan karon. Walay bunong buhay bukas ang akong pagpasalamat na padayon ka nakapiman ko at ako matanang mo Lord. Kini mga tagnahan, doon himaya na naalagid kanimo ang tanan. Pinahagi lamang sa imong tuktok anak o personal na mo kamanuluwas. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo. Kini mga tagnahan awag kay sunan ato nang paklikon ang mga panid sa balaang kasulatan na ato karon nga ipaabot sa ato mga kaigalaan dinhi sa FM Radio. Matod ta diri mga kaigsunan sa ikalawang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 19. Ang ato nga tema, ang ato nga topic mga kaigsunan, that is worth it. Tapos karapat dapat ang ayan maunga sa imong pagkakinabuhi pagkakristohano kung sa may angayan o tapos nimo ipaabit ng mga pinulungan sa tibuok kalibutan. Ang Biblia kanunay nagpahinumdom nato. Even ikaw karon, even ako karon, dapat magtuon ta sa balaang kasulatan aron di by day makahimo ka sa paghantay sa imuhang mga pinulungan. Amen ba? Kiniribang atong baba, patapura bagbuka. Ining atong baba maigsuon usa ni ka balantayan. Mao nga ang ato nga dila usa ka gamay bahin sa lawas apan makasunog ni sa dakong lasang. It meaning to say ining atong dila magpatabog ra wala diya sa Biblia. Bisan pa man gani atong kinabuhi, buhagot ang Kristohano pero layo na kayo. Diha ang kinatibukan o bukat nga rason ikaw o ako kung tinuon bagyo kang nangalagan sa Ginoo. Sa iyo naman kayo ang unod nga Kristohano. Sa iyo naman mo ingon mga kayo ay nabitaw Ginoo. Yes. Yato magali si Satanas ng pangurong pa. Pwede na magunato ng ulu-uluhan ng mga tao
na Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother, na ako diya kasimpa, sikat na ba ng titula? Mauban na teaching? Mauban na itudlo sa Biblia na pinagi sa title sa simbahan na anak kaluwasan? Mga daghan kayo mga alagad sa Ginoo, daghan kayo mga leader sa simbahan, walay mga respetar, walay mga batasan. Yan naman, diha sa pagtudlo, diha sa pag-eskwela, giuna ang pagtudlo kung saan pagtaton, pagwali, pagdebate, pagdiskusyon, apan wala itudlo kung unsay kinabuhi nga dunay leadership. Di ang tinuod nga leader mga kaigsunan, mapainobsano na sa tanang dagan sa kinabuhi. Doon na sa irespeto sa iyang isig katao. Haong diha sa iyang kinabuhi. Nagdagan kayo mga eskwela at mga Bible school, dili na po ni mga habugiro kasagaran. Daghan nga mga alagad sa Ginoo nga maligsan. Usa na anak akong amigo kaniadto, gikuha na mas Ginoo. Huy kayo ang apaga. Ako sa giinang pastor kung sa may kahimtang, sa paitan ni mo tayo iniskwelahan. Pero sa man, kapahina ang siniskwelahan. Si Ate Aristimit ang mangutas ato mga kaigsunan nga nag-eskwela Bible School. Ay ko ayaw kahandukan ako, ayaw kaluya. Ikaw ang leader sa simbahan. Hinumdumi, pastor. Lahi ang calling, lahi ang schooling. Ang schooling that is course. Apan ang calling gikan sa Ginoo, grabe na kung kana mo Ginoo. Kanagang nag-eskwela Bible School. Kitagaan ang katungdanan, nanibat, nagpabulan, nag-astronaut sa Maynila. Pila katuig sa seminaryo, 5 katuig, 4 katuig, dipindi kaniadto kay naay 5 katuig, 4 katuig, di pagyud ka eskwela, direct ka degree course sa college kaniadto. Dipindi sa Bible School na imong eskwelahan. Iksoon, ang gikinahanglan sa Dios kanang sincero, seryoso o loyal na magpagamit sa iyahang trabaho. Mag-unsa man ang profesional ka, mag-unsa man ang ning eskwela kag seminary, apan wa kay batasan. Hello. Makita nimo sa reaction pa lamang, sa pinulungan pa lamang, daghan yung maligsan. Pero asa naman sila karon? Ang ikinahanglan sa Dios. Ang atong mensahe kahapon, magpapainom sa anon ka. Di magani ka kapaubos sa imong silingan, di magani ka kaubos sa imong sikataw, di magani ka kapaulyo. Kung sa pagkahato pangas Ginoo nga wala nimo nakita. Gamay ng ilustrasyon pero bukat na kadili na kayang buhaton sa tao. Kay kasagaran sa tao sa katilingban, taas o garbo. Amen ba? Atong basahon ang ikaduhang Timoteo. Atong basahon, unsa may angayan o takos natong ipaabot sa katilingban. Unsa may bawal. Siyempre, si Eva o si Adam dunay may bawal sa Dios nga itong mga panahona, pero ang bawal mao di pangita. Bawal magkapit-kapit kay kay pastor, pastora. Bawal makigrelasyon sa uban. Kay nana kay kawalingon nga pamilya. Ayay. Mao may ampay. Mao ba ay gitudlo diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo? Dili. Ang gitudlo sa pulong sa Ginoo mauni nga mahimo kang tapos o kangayan o karapat-dapat ka nga mahimong leader mauni. Ato ni masahon. Ingon diri mga kaigsuonan. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo
14 ngadto sa 19. Ato ning basahon gikan sa 14 ngadto sa 19. Pahinumdumi ini ang katawhan o pahimat muni tanawa ra guna. Kung ikaw igsuon tapos o karapat-dapat ka sa imong serbisyo, pastor o pastora ka, leader ka sa simbahan, natuon na nimo nga mo pahinumdum kung muwali sa insakto. Kung wala ka nang kinabuhi ni usaon man nimo pagwali sa insakto nga naguna-una magani kag sukwahi sa imong giwali. Di gyud ka tapos og angayan nga ilhon. Amen ba? Depende sa mga katawhan nga imuhang atiman. Kay doon na po'y ikaw nga nagkinabuhi og tinarong, pero ang imuhang tinunan dili tinarong. Dayon pang-react labi ng mang-igo sa pulong sa Ginoo. Hindi ba? Kay ang tinunan ay nga alagad sa Ginoo dili na maikog-ikog basta gikan sa pulong sa Dios. Kay mahimo ning way angay. Bahala dili mi way angay mi sa katilingban. Wa mi angay sa mga tao nga mahigo sa pulong sa Ginoo. Basta angayan ug takos ta atubangan sa Dios. Kay siya mao mo panalangin nimo. Dili si sister, dili si brother, dili title sa simbahan. Amen ba? Ang mong panalangin, ang mutuboy nga mahimo kang takos o angayan, siyempre ang Diyos ay nakita niya nga ikaw karapat-dapat sa trabaho nga angayan nimong ipatrabaho gikan sa Diyos. Itasmokan ka, hadlokan ka, musalik ka ang Ginoo nimo. Amen ba? Dili oy. Musalig ka ha. Muingon ka ha ang Diyos at kining bata ka, kining tawhana, kining akong alagan, pertera gunitas po ka na ako ni saligan. Musalig ka ha. Atong pangutanon mismo ang atong kaugalingon ka. Ingon nire o, pahinumdumi ni ini ang katawhan o pahimat muni sila sa atubangan sa Diyos, tanawa ra ko na. O dili ka nini mo pahinumduman ang mga katawhan, katawhan, that is komunidad. Katawhan atubangan sa Diyos pahinumdumi sila. Kinsa may mo pahinumdum? Kana way mga batasan? Kana mga hamugiro? Ingon dire, sa dili pagpakiglantugi bahin sa mga pulong kay dili kini makaayo, kung dili makadaot lamang sa namati. Even sa social media kailog sa tinubuan. Daot diri, daot ito. Pundok gidayik. Pero batasan, kinaya perting bahua. Di ba makauulaw sa mga unbelievers? Di ba dili makahatag o panalangin sa naminaw nga dili mga Kristohanon? Ingno na lamang tama eksoon nga mga balo-balo mga Kristohanon, wa man mga batasan palaaway man. Kung saan nimo pagkumbinsir ang imong silingan nga imo mang awayon, imo mang sulungon, di makakadungog-dungog og istorya dayon makakainit. Amen ba? Gikinahanglan bantayan ang matag pulong o matag panidiha sa balaang kasulatan kung kinsay takos o anayan nga mahimong sumusunod ni Jesus. Hello. Kristohanon magkahata. Nagdalamatag mga katawhan, mga leader sa simbahan, mga organisasyon, dapat mag-unata na mahimong maayong ihimplo. Dili lang kay kita magsigig daig-daig sa itong kaugalingon, maayo ko sister, maayo ko brother. Kumusta man ang mga tao nakakita nimo, di ba hilasan? Wa ko nangasaba ha. Kung dili gipaabot nato even sa social media o kinsa ta nga mga alagad sa Dios.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Dong Ray Concepcion Reynaldo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin aduna sa mensahe so maunay tinuod nga makita nimo ang tao nga dunay pagpaubos o pagpailog bisag kung sa mga sakit nga mga pulong magpailog lang yano lang nimong lang tawon nga tao pero hinumdumi ikaw ug ako dili ikatandi ikakumpara sa ihang kasinatian sa kinabuhi. Sa akong kinabuhi igsuon makaingon ko Lord naapay mga tao nga mas labaw na kuning sakripisyo. Kini akong sakripisyo mga kaigsuonan dili ani igo ikabayad sa pagkamaayos Ginoo nako. Mao nga dili nako taguan og tipigan ang mga maay pagtulunan sa kinabuhi. Kay kitang tanan dinis kalibutan lumalabay lamang. Ikaw ug ako dunay kinutbanan ato nang batayan. Kay kining atong bahandi ang kanunay natong gihaguan, kanunay natong gitipigan, mawaktang raning tanan. Ingon diri maigsoon, matagpaniya salamat pastor sa mga pag-ampo. Yes, kami mga alagad sa Ginoo wala may gidipigan, wala may gidipinsahan, among gilantaw kung kinsay karapat-dapat ug takos ug angayan diha sa paghimayat sa buhi nato nga Dios. Amen ba? Kay ang hukom sa Ginoo hustisya, kaangayan. Apan ang hukom sa kalibutan dili hustisya kundi dili pandaotra. Ingon diri sa 15, paning kamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo. Ingon nga alagad nga walay ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Mga alagad, kinsay takos ug angayan nga himuon kang alagad, nagsaysay sa kamatuoran, nagkinabuhi sa kamatuoran, nagwali sa matuon nga dili pinaspasan. Ayaw uwata ang uban, ayaw iskama mismo ang imong kaugalingon ug kinsa ka ug kinsa ko ato mga Ginoo. Kay ani gyud nimo kung unsay imong ipugas, kung unsay imong gitanom, kaabota ang eksaktong panahon nga imong anihon ang mga dautan nga kahimtang kung dautan ang imong gitanom. Unsay giingon? Paning kamuti pag-ayo nga ang Dios. Grabe. Usay ngalan, usay diskasyon sa paningkamot. Magyaka kasi imong balay. Dili ka mo hago, di ka mo lakaw, di ka mo sakripisyo. Paningkamot, kutob sa imong mahimo. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot. Unsaon pagkahimuot sa Dios nimo? Unsaon pagkahimuot sa Dios nato? Kapiti matagtapulan na sa panahon nga ang Dios nagkinahanglan sa atong presensya. Daghan batang rason? Unsa may rason? Sa panahon nga ikaw magtinga na, daghan mo kang rason, daghan pa kang ipangaliya sa Dios aron ka madugangan og gininhawa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Leoniza Labinoy. Salamat sa Ginoo sa mga Labinoy family nga nagwas karon. Maayong buntag ma'am sa imo nga mga Labinoy family nga nagwas karon. Muna nga nagdugang ang atong mga follower o listener. O dunay mga bangko pa lamang nga atong mabantayan nga first time nila nga nagwas sa atong live nining mga orasa. Makahinumdum ko sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yodrazi kung ato pang pasiawan
maunay pirmiro na itong customer kaniadto. Na naglahip ko diri may suon, alas 3 dito impunto kaniadto. Kunya, dugay na po nagwali sa FM radio, kaya wala may wifi. Kaniadto sa panahon sa kadlawon. Una karon na igsoon, nabaling man ang sitwasyon. Kung makadlawon, nindot ang dagan sa wifi o tinaw kayo. Basta nindot ko sa pangpanahon kay kadipindi man sa kahimtang sitwasyon ba. But ako kinigituhan, time will come, mas mapakusgan pa ang wifi connection, kunya mas pamapanindot pa ang output ni ining maong FM radio. Kay doon na pa'y mga gadget nga kulang nga angay na itong i-apply, i-additional ni ining ato nga programa. Diba? Mas manindot pa basta imo pong panindutan ay imong performance ato bangas Ginoo. Alang-alang panindutan ka gawa magani kay nahimo. Di pagkatakos og angayan nga mudawat sa corona sa kadaugan. Amen. Mga estudyante, siguro mo makagraduate mo, di mo magsakripisyo. Mga sa patan-og kinabuhi, dili na siya makapasar. Udaghan pang rason. Ang imong kaluwasan, dili na sayong kuhaon. Imong kinabuhi, kanunay na nimong gihalad sa Ginoo. Kanunay nimo nang giintrigo sa Ginoo. Lord, kanunay kang mangutana sa Dios. Insakto o gusto na pa Diyod ko, wala na ba ko'y pakulang kanimo? Kay kung doon na pa ko'y pakulang, tagai pa ko ugdugang kahibalo. Tagaan mo pagdugang kahibalo, uksaon ni mo pagkatong pagsabot sa papaagis Ginoo. Ikaduha mga kaigsuunan, ang ato nga viewer kani ato sunod ni Ma'am Norberta Cecil Belenario Florentino escape from Davao City Government. Nga kanunay sa naghago paghatod o paghabuhat aron mapaabot sa iyang mga kahikalaan ang mga programa gikan niining mao nga dapit. Ikatulo, si Pastor Enrique Baldonado na anay FM radio dito sa Basay karon. At tingali mga kaigsunan, mabisi na sabto siya. Kaya ang iyang trabaho naman sa kadagatan, uuli man siya sa iyang panimalay 3 days, 5 days, depende sa sitwasyon sa panahon. Kaya tuara man na siya nag-utaw-utaw matulpan niya sa kadagatan kanunay para sa panginahanglan sa iyang pamilya. Mao nga ang mga lagad sa Ginoo, dili mi usaray trabaho, dili mi nakafocus only sa ministry, kundi left and right ang obligasyon nga among giatubang karon sama sa giatubang sa inyong ubos nga alagad. Apan kining tanan akong gi-enjoy, kay kining tanan nasayod ko gikan kinis Ginoo, dili kinigikan sa tao. Kay nakita niya ang atong kinabuhi, ang atong serbisyo, ang atong trabaho, ang atong kahintang, kanunay tang nagpaubos ibig sa katilingban. Hinaot ko nga magkatunta sa pamaagi sa kinabuhi ni Jesus o kinsa siya kaniadto sa diha nga naa pa siya sa kalibutan. Kung ikaw Kristohanon, tun-i ang kinabuhi ni Kristo aron mahimo kang tinuod nga Kristohanon. Ayaw tun-i ang kinabuhi ni Antikristo, ay si Antikristo ning supa sa planos Ginoo. Kanunay ra nang mo kontradik, kanunay ra nang malinggirer kung sa training pa. Maunay mga wording mga kaigsunan sa training sa arkoteso naman ni arkotesin na usa man nakinsa na mga malinggirer diha kusog bang mo reklamo bisig dili palihokon lihok yun.
Depende man na mga kaigsunan nga naman, depende sa sitwasyon kung unsay instruction. Unang gahi ko kapasang ng tao kay likramador man mga kaigsunan. Gamayng habo-habo, gamayng ulan-ulan, gamayng pisik-pisik, uwaan na. Makadungo ko mga mensahe nga maigo, ayahay. Ingon diri, paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot. Ikaw ug ako doon na may kagawasan kung saan imo pagpaningkamot. Siguro alam mga mahimuot ang Dios. Ayaw ibutang sa imo una-una nga ang imong gitrabaho karon tao ray mahimuot dili ang Dios. Kaya ang katistis ra ba sa kalibutan dagkura ba ginabahaka mga pasiaw sa mga vlogger nga halos maghubo na lamang, mabiral man dayon. Pero ang tinud-anay nga wali adi gyud mabiral mga kaigsunan. Mabiral na mga kaigsunan kung doon ay mga demon spirit dahil ampuan nimo mawala, dahil i-post na sa social media, masikat na yun ka. One time mga kaigsunan naka-encounter tagsama ni anak, i-videohan akong ginan ayaw to i-post. Akong gihangyo mga kaigsunan kay dili talayhan sama ni anak mapahigarpo sa katilingban sa social media. Kay si Jesus niingon siya ayaw pinig isugid ipahibalo sa uban nga di ayo kas Ginoo. Ay ang Ginoo na sayo niining tanan. Mao maguna karoy mga pundok at pasikat. Dili na maoy planos Ginoo sa imong kinabuhi. Dapat ang imong kinabuhi o sisaha kanunay. Naka-inline ba sa iyang mga plano igsoon? Ingon diri tanawa ra ko. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo. Ingon nga alagad nga walay ikaulaw. Na kaya na imong giwali o dili mao, dili kaha ka maulaw, dili kaha ka ma-scam or wag yo kay ulaw. Wabot ang panahon nga ikaw ray maulawan, kay imo ang mag-scam mismo ang imong kaugalingon. Wa man ka magkinabuhi sa imong giwali. Hilaw raman kay ka mo nay klarong hilaw. Unya ang mga tao rapan nga tinuod nga hilaw. Ang tinuod nga nagtrabaho sa kabubutong sa Ginoo mao ra po na inon pong hilaw katong tinuod pong hilaw. Balihon man ang sitwasyon. Di ba? Wala pa si Jesus atong basahon mga kaigsunan diha sa Juan Kapitulo 10 unya mo atas ka sa bersikulo 7. Wala pa si Jesus na abot naguna niya katong mga kawatan, mga batig-batasan. Naguna ni Jesus nagdiskurso, nagdaot ni Jesus o una-una. Si Jesus relax sa kaayo kay iyang itudlo ginag kanang sincero iyang tubag. Tan-awa ra gud ang tubag ni Jesus. Gipangutana sa usa ka taong bride sa kalibutan dili bride sa Ginoo. Niingon siya, ikaw man ang hari sa mga Hudyo. Ingon si Jesus, gikasulti mo na, tatanawa na. Gamay lang response pero bugat na kayo sa nagsulti. Sige kailiog ikson, sige katukan. Ikaw o ako, di kinahanglan doon na yung kay tinuod na kaalam ikan sa Ginoo. Kaya kung dili, magarpo rin yun tayo. Ingon na rin, walay ikaulaw ang iyang trabaho o usa kaalagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Dili lagi ka makatudlo og mahimo kang tapos og angayan kung ang imong pagtudlo nga moapon kang Kristohanon, pero kung sana ba pagsabot sa Biblia. Ang Ginoo lang ginasayon niya na Israel. Ingon ang 16, likay ang binuang
o dili Dios nun nga lantogi nga mas mapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Daon sa may resulta na masigdebate sa social media. Di ba makaingon ng mga unbelievers ka nang wala magtuo, wala pagyod kakaton sa pulong sa Ginoo, moingon ba na, oy, mao na yung mga born again, magsigira maglalis, magsigira mag-ilog sa tinubuan. Muna nahitabo sa mga tinunan ni Jesus nga wala sila kapahingilin sa mga demon spirit, kaya na nag-ilog man, na nakiglalis man sa mga magpapanday pag sa banaon. Hangtod ni abot ang panahon nga dunay amahan nga mingdool, niingon nga ang imong tinunan magtutudlo, wala man makaayo, wala man kahingiling og demonyo. Niingon si Jesus, hangtod man ko kanus magpailog ninyo. Hala, sige dala ang bata. Nagpakita po gilas ang yawa ay pagkabalo sa yawa, mga kaigsunan, na aman ang tinuod yun nga pinadala sa Dios nga mao si Jesus. Iya po dahil gisakit ako sa kabata, galit-adlit at sa kipalitan sa demonyo. Iingnan ni Jesus, pahawa niya ay wakay angay diha, kadili na imo ang lawas. Kusay nahita mo, sipat si Satanas, oy. Ato pa nang nabasa, igsoon. Ato pa nang gikinabuhi. Nga dili yung katapos o kanayan, labaw sa tanan, diya sa Dios. Dili man na siya pwede natong walaon kanang hiling, kanang mga milagro kayuhan. Pero kadepende sa hiya sa Ginoo nga ihatag nimo. Kay matakusan nato ihatagan matag katungdanan ato pangan sa Dios, depende sa Ginoo sa iyang pagpihal kanimo. Mao nga hinungdan ampi gina. Kung ang hiyas nimo na ay hiyas nimo nga makahubad ka sa mga revelasyon, sama kang Joseph, sama kang Jose, sama kang Daniel, o uban pa mga katawhan nga makabasa sa mga pananaon o mga danggo, sila usap pinasahi ato bangan sa Ginoo. Kung ikaw maayo ka diya sa instrumento, ayaw sab nang paghinambog sa uban, ay maayo ko kay mo gitar, ako naguni. Diba pag abot sa praise and worship, malakayo ka kay naguna-una magyud ka nga maayo kang mo play. Wala man nimo una-una nga dapat ang presensya sa Ginoo naas imong kinabuhi, ang presensya ra mas tawo naas imuha. Ang presensya nimo naguna-una ra man ka, ay mo play gyud ko ninduton gyud ako ni. Unsa may imo una-una, di ba nagsalikas imong kaugalingong abilidad? Wala na nimo ilhi ang Dios. Mawala man gastunada. Magarbo, magara man ka. Hilasan na sa ng mga tao nimo. Ingon diri mga ekson, likayi ang binuang tanawar ko na. Pero sa social media, magsigig binumpahay. Magtangko na ay kamera kay paluwasan ay. Likayi ang binuang o dili Diyos nun nga lantogi, nga mas mapakahilayo lamang sa mga tao, tanawar ko na. Gikan sa Dios, ang gitudlo nila mahisama sa kabaho, nga mag-ut-ut sa unod. Ang duha kanila mao si Himeneo o si Filito. Mao ni mga tao kaniadto nga gigamit sa mga kalihukan sa dili mao. Ila pong giwali-walihan to mga katawan kaniadtong dili mao. Ila mapong gimaritisan ni mga tao kaniadto ani. Kining tawhanang duha mga igsoon. Ang duha kanila mao si Himeneo o si Filito. Nahisalaag sila gikan sa kamatuoran o gilibog nila ang ubang mga magtotoo, pinaagi sa pag-ingon nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Iba nagsigi na sila o dulo diskurso aning panahon na kaniadto. Karon o kaniadto maora na. Unang kasagaran karon mag-unang diskurso ng mga
wala matinud-anon diha mga kaigsunan sa pagserbisyo, diha sa simbahan, diha sa katawan, diha sa tibuok katilingban, Luzon o Visayas ang Mindanao man. Nagsunod lang si Jesus matod pa sa Biblia, basaha ang Juan Kapitulo 10 versikulo 7 ngadto sa unahan. Diba ang gauna ni Jesus katong mga dili insaktong mga panghuna-una. Ingon dire mga eksoon 18, nahisalaag sila gikan sa kamatuoran, mao man gani pagbantay og mahisalaag ka. Kay kung mahisalaag ka, kanang imong kinaiya, kanang imong batasan, bisag mo angkon pa kang Kristohanon, dili yun nahaom sa Biblia. Pagbantay ana eksoon, og ayaw paabutan nga masirhan ang imuhang una-unang kasing-kasing. Kay kung masirhan na, hilasan na makagmaigo yung kakas Biblia. Di na makakatulong. Yung mga katauhan na nagsineryoso, wow, labias katulog oy. Kuha na maguna-una. Naguna-una man na sa presensya pagkamaayos Ginoo. Labaw sa tanan, busy na sa trabaho para sa Ginoo. Busy na sa kayuhan sa matang usa. Dili na mo entertainin anak nga kahimtang. Ingon diri mga eksoon, nahisalaag sila gikan sa kamatuoran. O gilibog nila ang ubang mga magtotoo, pinaagi sa pag-ingon nga ang pagkabanhaw na hitabo na. Nahitabo na ba ang pagkabanhaw? Wala pa eksoon. Ang gabat na banhaw maulamang si Jesus. Kay siya gibanhaw aron siya mukayab nga to sa langit. Aron sa pagbalik niya, ikaw ug ako ug ang mga patay pagabanhaw ug atubang nga to sa hukmanan. Nahitabo na wala. Wala pa. Ingon ang 19, apan ang lig-on nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili kayod matarog, og niini nahisulat kining mga pulunga nakaila ang Ginoo sa mga iya. Mao na inindot. Kay ang nailahan dahil sa Dios kato diyang iyahasab. Mo nang ikaw alagad kas Ginoo, ila-ilahan ng imong mga kaigsunan, ila-ilahan ng imong mga silingan, ila-ilahan ng mga katawhan nga imong ikahalubilo karon ug sa malabot ug sa walay katapusan. Kung dili ka ni kakaila-ila, di kakaila sila ha, ma-scam yun ka. Hello. Unsay giingon diri? Apan ang lig-on nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili kayod matarog og niini nahisulat kining mga pulunga. Nahisulat ang tinuod nga pulong sa Dios. Ingon siya, nakaila ang Ginoo sa mga iya ug ang tanan nga nagsampit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og daotan. Magsampit as Ginoo nya kurang gyapon atong binuhatan. Gabuhat ra gyapon tag dili mao. Gabuhat lagi gyapon tag supag sa Ginoo. Unsay tawag ni anak? Aka mulay answer anak. Amen ba? Kay ikaw ug ako nahibaluman. Kami mga kaigsunan nga nagtuon sa balang kasulatan dili ni takos ug angayan nga muhukom ninyo base sa balang kasulatan, pero ang among obligasyon among itudlo ang takos ug angayan nga itudlo. Kay usahay magud ang tao naguna-una man nga nahukman na. Mahukman man yung ka, pinaagi sa balang kasulatan, even ikaw nga nagbasa, dihukman ka. Kung yan, masakitan ka, kay ang imuhang kinabuhi, kanunay magandang koreksyonan di as Biblia. Kung ingo na lamang ka nga, ay di na ako magpastor, oy. Pero sa wala pa, pertini mong excited nangandoy dyo kasi mong kinabuhi. Maumang ni akong pangandoy, pastor, pastora. Nunid na ng mangandoy kang mahimo kang alagad sa Ginoo.
mga katawhan sa unang gigamit sa Dios, dili magani sila layhan ang nga trabaho gikan sa Ginoo. Pero ang Dios nangitag pamaagi, tanawa si Apostol Paul, tanawa si Moises, ni palibad siya, amahan dili ko takos ana. Si Jonas ni sibat paingon sa Tarsis, kaya dili siya gusto nga mutahon sa Dios dito sa pagwali sa Nineve. Apan dito gipamatud-an nga nangapamuhat yun ang Dios. Kaysa diha sa pagwali ni Jonas, ningtuo ang hari sa nasol sa Nineve, mingnaog sa iyang kaugalingon nga trono, kay nahadlok sa alagad sa Ginoo sa iyang giwali, nga tinuod ang iyang giwali. Amen ba? Pero magwali gani ka, o niyan mo kinabuhi pati-pati wago kay angay. Hilasan man ang mga tao ay mamanangan. Sige, wali-wali ni tawhana, otro pong buluyagon, otro pong palaway, otro pong bisyoso. Gikan sa simbahan, wala nagsindral niya po ng simon. Ulaban o organisasyon, mag-away mga kagsuna sa social media. Wala na dili makahatag o maayong ehemplo. May pay ang imong iwalay, kamatuoran, kabaguhan, kausaban, aron ang naminaw. Ma-excited bang maminaw diha sa mensahe sa Ginoo? Kay dili man na sila ginhapon ug matingala man na sila kini maoy nindot kay nagbase sa palang kasulatan, dili pinaspasan. Wala nagbase sa title sa simbahan sa relihiyon nga iya giparugan. Na mag-relihiyon sa tao, mga kaisunan nga maunay mo dala sa imong kalawasan. Na-relihiyon hinoon nga nagtudlo sa kamatuoran. Ano na yung mensahe? Si Pastora Imagine Candelario from KSA diya sa Saudi Arabia. Sunod mga kaisunan, pinadayag Kapitulo 5 versikulo 12, kinsa may takos sa pagdaawat sa kahong ug bahandi. Isgot gani kagahong ug bahandi, dili na sa ordinary nga tawag. Dili na siya ordinary nga kadaugan nga maangkon sa tao. Kanang gahong ug bahandi, mangutana ko kinsa may takos ug angayan niini. Katupag kusog kaayang mureklamo, murag kanding, mupahihi dayon bisag naay ginagmay ng talisik. Di buyuro piti pagkaya may suot. Unang kaniadto na ama may mga kanding, ang mga lukba ning amo ang kamot, epirte manggahiya. Ya mo nang uban magbuhi og kanding butangan kamurag kabayo bosalan. Dili butangas liog, ikanang kanding mo naragyo na. Pagkasiawa. Pero karnero anaor na sa nagtagabantay, mo nang makakaigsunan kag mga karnero. Wow. Waingon lang yun na, Pastor, salamat sa Ginoo. Pero makaigsunan ka mga kanding, ikaw pa'y imo og daot. Amen ba? Na naman ang kinabuhi. Amen sa katiligban. Atong basahon kinsa itakos og angayan. Sa pagdawat sa gahong upahan, kinsa man ni siya. Kunang ikaw ug ako pagtuon og Biblia. Dili kay masigir ta kulipan sa cellphone niya, nakakita na kag dilimaw. Hinumdumi mga ekso diya sa cellphone, naghanap ba yung mga binuang niya. Makatapan man ang cellphone man, pero hinumdumi makaitok sa na, makausap na suna-una sa tao, ekso, labaw sa tanan, makahatod ng dilimaw. Ingon diri, pinadaya Kapitulo 5, versikulo 12. Ato ning basahon kung kinsay takos o kangayan sa pagdawat sa gahong gikan sa amahan. Kinahanglan mahibaluta kung masayod ka o takos magyud ka. Ingon diri Kapitulo 5 versikulo 12. Og nag-awit sila sa makusog, ang nating karnero nga gipatay takos sa pagdawat sa gahong o sa bahandi sa kaalam o kusog.
kinsa may gihisgutan ani si Jesus ang nating karnero kasi Jesus kaniadto nagpakakarnero gyud siya ang Tinuod. Kanunay siya gibisyo, kanunay siya gidaot sa mga kontrabida, katulad po kontrabida. Pero katong mga katawhan nga nakasabot sa mensahe ni Jesus, lablis mag-ayo. Unya kasagaran nga muduon niya, katong yung mga siaw kayo, sama sa mga maniningil sa buhis, like Sakio, sama sa usa ka babae nga bayaran, sama sa usa ka babae nga nasakpan sa mga magpapanday sa balaod nga gidala dito giatubang ni Jesus. Unya katong ilang gibuhat pagbitik ra dito ni Jesus, ingnan bitaw ni Jesus, hala sige kinsa matong walay sala maunay paunaha pagbato nabay ni bato. Kinakabalo man si Jesus nga katong mga tao nga nagdala sa usa ka babae nga bayaran otro po daig bunuyagon. Pero kanang mga tao nga sama ni ana mas grabe pa ka balasubas, maabot yung panahon mahilaw ra gyud. Munay tinuon nga hilaw. Ingon diri mga igsoon, kinsa na itakos og angayan tan-awa ra gud diri o. Kinsa itakos og angayan og nag-awit sila sa makusog ang nating karniro nga gipatay. Takos sa pagdawat sa gahom og bahandi sa kaalam og kusog og dungog og himaya og pagdaye. Ikaw ug ako mahimo magdukang takos og angayan nga modawat sa gahom, gawas sa gahom og bahandi pagyud, dungog og pagdaye. Bantay lang kung tinuod magdukang nangalagan sa Ginoo. Kung dili mausap na hindi resulta niya. Ingon diri sa Mateo kapitulo 10 versikulo 38 ngadto sa 39. Karon may unsa may mahimong takos nga mahimong tinun-an ni Kristo. Kini kinsa man katong takos ug angayan nga mahimong tinun-an unya ni Kristo. Dili mahimong anti-Kristo. Kinsa man mangutana ko karon dili sa nako ni basahon katubang mga kandingog batasan o katubang mga karniro o batasan. Hello, ang atong oras karon alas 5:30 pa man mga igsoon ato ning tiwason. Kinsa ingon ang Mateo kapitulo 10 versikulo 38 ngadto sa 39 karon kinsa may angay takos nga mahimong tinun-an o mahimong sumusunod ni Jesus. Ato na ning basahon aron ta mahuman maiso. Ingon diri mga kaigsoon. Inaapo ko'y mga lakaw igsoon. Ingon diri mga kaigsoon ato ra kung i-enjoy ang atong kinabuhi sa pagpangalagan labaw sa tanan atong ikalipay. Kihimuon kanina nimong bugata po ni mga lagan pastor oy. Kapuya sab ning magtuon og Biblia. Awa pamagani ka nahimong pastor, wa pamagani ka nahimong pastora, nagreklamo na gani ka. O sa pagkag ikaw nagyud tinuod ordinahan kang pagkapastora ka, pastor ka. Hello. Nagkinanding naman gani ta. Nga wa pa kay trabaho nga wa pa ka nahimong leader. Kung sa pagkag nahimo na kang leader unya sa simbahan. Imo rang tudloan ang imong mga kaigsunod pagkamalinggiring. Pagka-reklamador, kinaguna-una naman ka. Amen ba? Ato na yung basahon, ingon na Mateo kapitulo 10, versikulo 31 ngadto sa 39. Kinsa may takos og angayan nga mahimong sumusunod. Hindi lagi pwede nga mahimo kag takos og angayan kung makita sa Dios. Pero may nga layuan ni tawhana ay nagreklamo na magani nga gamay ra kay ilang gihatag nga trabaho. Dili ka magani takatuman sa tinud-anay nga pagtuman diha sa sugo sa Dios. Kung sa pagkaha sa kinadak-an nga trabaho.
Lisod yung hatagan ni Ana Ison. Ingon diri, ato ning basahon ha, sa 38 sa mao nga Mateo Kapitulo 10 versikulo 38 ngadto sa 39. Ingon diri. Sa Kapitulo 10 versikulo 38 ngadto sa 39. Ingon diri, ang dili ko pas-an sa iyang cross, ang dili mo pas-an sa iyang cross, ato pa ng sabtan sabi ngay maguni, ang dili mo pas-an sa iyang cross ug mosunod ka nako, dili takos mahimong tinun-an ka nako. Mangutana ko karon, kumusta man ang atong kinabuhing Kristohanon? Makahimo ka ba sa pagkontradik sa imong tawhanong batasag kinaiya? Kaya ba nimong pas-anon ang imuhang kinabuhi o kinaiya karon aron sa pagsunod sa tawag sa Dios, aron makasunod ka sa nakang ni Jesus? Kay kung dili gani, sigurado di gyud nimo kaya nga makasunod ka sa plano o kabubuto ni Jesus. Kay dili nimo kayang pas-anon mismo ang imong kaugalingon na problema. Kay kanang imong kinabuhi, una na nimong problema. Pinulungan, nilihugan, batasan, taras, maugunay maguna sa tao dinis kalibutan. Maungan niingon si Jesus, tanawa lakon. O dili, ang dili mo pas-an sa iyang krus, o musunod ka nako, dili takos. Dili takos ang tao. Masam nang takos, pastor? Takos-takos. Dili siya mahimong takos o angayan. Dili siya takos mahimong tinun-an nako o katong maniguro sa iyang kaugalingon kinabuhi kawad-an niini. Kaya kanang mga tao sama ni anak maniguro man na apan nag-ingon ang Biblia, katong maniguro sa iyang kaugalingon kawad-an yun Hinoon, kawad-an niini. O katong maniguro sa iyang kaugalingon kinabuhi kawad-an niini apan adunay opsyon. Unay nindot unsay imong pilion. Ingon diri, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton Hinoo niini. Ano man ang Dios mo itag-iya sa bahandi ug tanang butang ato nang ibutang sa tong kasing-kasing una-una o sa labutan. Mao nga ikaw o ako kung kinsa ang agayan o takos nga mahimong sumusunod nga tawgon nga Kristohanon, dumili ang imong kaugalingon o pas-ana ang angayan imong pas-anon, unang pas-anon ang imong kaugalingon ayaw sa pasan-pasan sa uban. Dili nimo kaya pas-anon ng uban, dili pa mag-ani tagakuriher sa itong kaugalingong kinabuhi. Mao nga diingon ang Biblia, kung laihan kang mukuha sa puling sa uban, hala kuha usad ng troso nga imong ipas-an o nagpabag sa imong mga mata, sa imong nilantawan. Kaya kung dili nimo kaya ang troso nagbabag sa imong nilantawan, o sa pagkahaang puling ang kamayon niya, hindi ko na nimo kaya ikuhiton ang mga puling sa uban. Apan kung kaya nimo ang pagpasan sa imong kaugalingon, mahimo kang takos pag-anayan diha sa mga bulahaton na isangon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Makita sa Dios, andam ka mo sa prepisyo, andam ka mo hatag og panahon pagpaabot sa mga maayong mensahe pinaagi sa Parang Kasulatan. Manginaot kung ano na tayo magkatunan dining hamubo nga panahon
Nga gihatag sa Dios kanato karon tungod kay doon ako ko'y importante nga mga buluhaton ini mga andawa. Maghinaot ko nga ano natin nagapunan kung kinsay tapos o angayan diha nga mahimong tinuod nga Kristohanon ug sumusunod sa iyang mga lakang mga pinangga. Mag-ampo tayo son. Labi kamahanan og mahigog maon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pagkikuban. Salamat o Dios sa imong tabang kanunay nga ipaabot ka namo. Aron kami magkatkon nga makahimo pagpasalamat kanimo Ama. Salamat o Dios ini mga kanaa karon. Ikaw ang akong ila nga magtatabang kanunay. Ikaw ang akong ila natik ka ng lipod sa bisan kung saan kahintang sitwasyon din sa silong sa langit. Tabunit kanunay ang akong kinabuhi kaya sa landong sa imong mga pako kami magapasilong kanunay Ama. Kabisan unsang mga lakaw sa imong mga lagad nagaulag na walay ka. Ipadala kanunay ang imong mga lihin. Ipadala kanunay ang imong mga dilikuan ka mga manulunda. Aron sa pagproteksyon o pagpuna pag-ulay sa mga katawhan nga matinid-anon nga nagatuman sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Dios ini mga tatnaa sa tanan o Dios nga naminaw sa FM radio sa ilang kasatag sa kumapanimalay panalangin ang matako sa kanila. Labaw sa tanan sa nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao. Ako mga igsoon sa Maynila. Ako ka-wife nga naakaroon sa Saudi Arabia. Ang pingit o tipigay kanunay sa Englandong sa imong mga pako, Lord. Sa kinabuhi sa ni Sister Joanne binigay Lord nga naa sa Maynila karon. Lalo na sa igibati sa iyang pisikal nga bahin. Wa kinigikan sa iyang pisikal nga bahin ang kakapoy, haluya, o ka-stress, bisa pa man sa kasagit o laban sa iyang ulo, Amahan. Milagros o gamhanan ka nga Yosua sa Ama kanino. O tagbuas siya sa iyang panginahanglan. Samtang siya nagapaabot sa panahon sa iyang pag-travel, sa iyang flight going to Saudi Arabia. Ang pingi ang iyang kinabuhi o ang pingi o sa kanyang pamilya na bilin niya sa dapit sa latawa naman. Sa mga Teorica family, sa mga binigay family o mga limbaga family, nga mahimo silang panag-ingnan, mahimo siyang panalangin, mahimo silang panalangin sa mga dapit naman. Salamat o Diyos, tinitanaw dapit sa kabutagon imong yatag kanamo. Ikaw ang akong ituboy, ikaw ang akong ibayaw, o ikaw o Diyos ang akong ipataas sa tibok akong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanunay, sa imong kubos nga laban. Nabaw sa tanan sa imuhang, sa akong tibok pamilya, sa among mga anak, sa among tulog ka mga anak, sa akong ugangan o sa tanang mga kaigsunan hindi sa walo, sa tanang mga kaigsunan tapit sa Pilipigan hilid by Pastora Efraim may akabturan o sa mga pamilya ilig family diya sa dapit sa Tranquilog sa pamilya ni Brother Mario Ilig o ni Sister Roslyn amahan o ba sa ilang mga anak. Salamat o Diyos tinitak na o dapit sa kaputagon imong yatag ka na mo. Ikaw ang akong ipasilugan, ikaw ang akong ipasalamatan na matuboy ka sa tanang panahon amahan. Doon mong gimaya nanhatandog ka nimo ang tanan ilabi na sa among station manager Pastor Gideon Candelario, Pastora Russell Candelario uban silang duha ka mga anak. Bisan pa man sa among general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol ug ni Ma'am Aisa Makasaol ug silang duha ka mga anak. Sa tanan nga mga DJ, sa tanan nimo pangalagad o Dios, Lord ako mga pagkampo anak kanimo. Kamong mahikatunan na ikaw ug angayan kung tapos na simbahon sa tanang panahon, Lord. Ikaw ang hari sa tanang mga hari. Ikaw ang Diyos sa tanang mga Diyos. Gamhanan ka ngaway sama kanimo. Inagi lamang sa imong buktokan na personal na mo manuluwas ang tanang mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing halagdong nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol. Ako sa pasabot ang kaigsunan ang mensahe ni Pastora Imogen Candelario from PSA
sa dili pa ko manamilit sa matapusan kaninyo. Happy and blessed morning, Pastor Safri, Candelario, o ang tanan, o sa tanan ng mga pinanggang viewer and listener sa Shine FM Radio. God bless everyone. Happy midnight. Diri sa PSA. Happy midnight sa Pastora Imaging. Ang tingan kasino o titigan ka sa iyang pagkamaayo. Ikaw kanong na magkapasilong sa landong sa kasiluhan ikan sa buhay nato ng Diyos. O salamat sa Ginoo sa imong pagwas o sa imong pag-share sa maong nga programa o ang Ginoo magapanalangin sa matag usa sa nagalantaw karon. Sa first time ninyo nga pagwas sa itong nga programa. I declare blessing, I declare prosperity sa samang tagna sa samang higayon mag-uban-uban ta o niya kakatawon. Inyong ubos ngalagan, Pastor Safri Candelario, manamilit sa pag-ingon, ang grasa sa Dios o ang pag-ikamit magauban sa tanang mga balaan. Ikan ang rasaha, ang atong oras, alas 5:43 na sa iyong kabuntagon. Mayong pagpangapi o mayong pagsikay-sikay para sa atong pamahal. God bless everyone.